Halo mga bay, kumusta mong tanan? Daghang salamat sa makanunay. Labi na gayud sa ako ang mga suking tigpaminaw, sa mga suking tiglantaw. So, nagtagalog lang ako for part 1 and part 2. Kay daghan man kay nag-request nga unta magtagalog sab ko. So, naglibog na ko no kay daghan mag-ingon nga Tagalog na lang ka. Dili magtagalog pug ko gimingaw na siya Bisaya inday. Ayaw lang mo kabalaka kay magtagalog, magbisaya, Bisaya gihapon ko. Bisag asa ko mapadpad, bisag didiin ako napadpad dinhi sa naglain-laing party. Sa kalibutan, Bisayang dako gihapon ko. Kay ngano sukad sa akong pagkabata. Halos ako mga amigo, amiga, mga katigulangan dyan, mga lulog lula. Siguro doon lang yung kaya ko mga dughan sa mga katigulangan, no? O ganahan po kayo ko sa ilang mga sugilanon sa kinabuhi, maminaw sila mga pinulungan. Mo ni siguro nga hangtod karon Bisayang dako gihapon ko. O diara, mga unta mga bay, napukoy sa kakaldirong pagkaon. Dala na ko niluto gahapon, wala na ko nakaong gabi kaya basta nalipong ko sa biyahe kay gikan mi dito sa dagat, nagtapok-tapok na pud sila. Then di ay sudan na isda ni siya. Isda nga lapu-lapon siya ato. Oh, basta inita. Indira dako kayong sudan. Man kay sila mga so dayon ni ako isaw-sawan diri tuyo. Suka din ay gamay sili powder niya diri. Tinabugoy salata. Good luck sa ako gutom kay ko karon. So mga una ta. Gutom kay sugod pagabi agapon. Itong orasa ang ako ang last na kaon ako gapon. Alas 5 naman dagay to. Mga anak dyan. Perminti man na mga anang oras dito na kaon. So, samtang nagkuradang kurat sa mas kusina, mga lutoon ng tindaghana. Ingon ko nga unsa ta. Wala man ginalimtan na jud ang kaon, hantud nalimtan na jud ang kaon kaya. Bitin naman ka ng trabaho, sunod naman gud. Ay panahon sa kaon niya. Nabusog na po sige hungit sa mga prutas. Ay problema kasi mahungit sa prutas. Dayon. Moto. Anang gabi ay mini adto dito sa dagat. Nang laba ko mga alas 12:15 na siguro ko ato nang halay. Gitawag ko sa akong alaga. Inhinyero. Ngun siya nga nagmata pa di ka. Isud pud og tubago na ko wala kanang natuog na ko. Nga di man naglihok-lihok mo ko sa hagdanan kay sa hagdanan naman mi manghalay. Di man mi makahalay sa gawas kay open ba. Abre kaayo o sige ulan diri abog nabugan ra nalay. So daari may magantos may halay ani hagdan. Dayon dagko kay unog isda ba. Dayon gitawag ko niya. Ingon siya, pwede ali sa. Ingon man siya kanang. Nagin siya kaning alagaan ako. Dagsar ni manugo. Kausa ka duha ka tulo sa usa ka buwan. Ingon siya, pwede ali sa kadjut lang. Kanang usa lang ka minuto ana siya. Okay. Magani anong panahon na naka uniform pa ko. So dali ako nakanaog. Kaya suot na ko og sinina nga pagtulog. So di ko makanaog dayon kay mag-ilis pa og uniform. Mao naputol akong panghalay. Kay tawag mo ko niya. Kaya
Anong adlaw man gud na ipanday. So pwede bulinga sa amo ang balay. Sa iyahang balay king katunga ani iyahang man gud. Katunga sa second floor. So siya nga pwede ugma ay mo adto sa dagat. Limpyuhan nimo ni kani gikan diri. Paingon sa sala, paingon sa silong. Kay daghan kay semento mga tutulo ba. Mga minasa nga semento og semento sad nga powder. Baka mga bato-bato, mga tutulo. Ang panday ayos kusina. Kusina sa ilahang apartment. Kung nga okay, wala problema. Kanya ang bintana kay ipantap-tapan man nako og kaning silupin. Tawag nila dili Supra. Supra pero katong plain white akong gitap-tap. Dayon natangtang man. Siya nga kanipod ibalik og patapot. So mo to. Kinaugmahan man na. Umana ko og kuan kanang tingan ani limpyo. Wa mo koy time na kuan, mo koy time magtap-tap sa bintana, natangtang man to kung gitap-tap. So hantod karon wa pa na ako matap-tap natuog pa man siya. Wa man sila pasok. Alas 12 na karon diri sa udto. So sayo ko nakakaon kay gutom na kayo. Dayon, ingon ang sunoy nga ugma ha kanang alas 7. Pamahaw na ko alas 7. Kung nga unsa ba ni siya kasayo ba mamahaw nga. Alas 12 naman siya mamata. Ngano man sayo man mga pamahaw. Pero ako matag alas 7. Kay sana kung oras na human og panghalay 12:30 na. Di ba ka makatuog dayon inig higda nimo sa imong kuna. Oh. Dayon. Moto nag-alarm ko og alas 7:30. Nya kay mag-prepare pa kasi imong kagalingon, hilamos mo toothbrush mag-unsa pa diha sa imong kagalingon. O di alas 8 na ko nakanaog. Pwede na akong dagan-dagan. Alas 8 na. Naana ni mata na siya. Napakukuha mo sa impamahaw. Sige nag-ingong. Kuan, kanilang word diri, yala. Sir ilang kuan kung sa ato pa. Sige na, pagdali. Ana, pagdali ba? Kapag pandol na ka. Dayon. Hala, sige, dali po na ako pamahaw. Nga, makilakaw naman siya. Yung ko nga, pahinduan para pa ko sa kuan. Balay sa imong anak ko. Nung siya pila man ka minuto, mahuman ka. Yung ko nga, wa ko makabalo kay piti bulinga. Anak ko tiyong gawa. Hataman diri sa imong sala, piti mo gawa. Asa sagdanan pa yung sa ubos nato. Anak ko, piti abuga. Anak ko, kay sige, agi-agi, lakaw-lakaw si kuya, yung tiil. Puros tiil niya ang sahog. So, yung anak siya, ingon siya nga, sige, humanak, 15 minutos, kinanglan mo humanak ka ha? Kung siya man siya, anak ko, nagyayo na parang nauna. Kung siya man siya, 15 minutos, gisayunan, biyaan, nagyayo na po ko, padung sa hagdan. Abugbog, hagdan na po. Dayon na, ko nga, sila ka, ano? Tagaagi ang anak nga, kuan nga, ang oras na 15 minutos, nga piting bulinga, piting mugawa sa limpyuhon. Anak ko, yayo ko sa danan, pingon dis kusina. Inakuha mo ko og mga gamit na mauna na ako. Nagkuha ko og mga gamito na ko para manglimpyo. Hala, pinaspasay na ko dito limpyo. Nga, ningon ra ba ang iyang anak nga, paring kamot ha, manglimpyo ka nga walay saba. Uy, ginaw kalisod ba ani ilang kuan, ilang ipahimo sa kuha. Uy, di ba pwede magsaba nga? Magsilig ka, magkuan ka niya, maigo-igo pa na madingding, hindi malingkayan. Oh, then apoy mga silupin, mga
Pasurang daghan. Siyempre nagisaban ko na siya man taon di sila. Ay kalisod ba nila ipahimo. Yuda bahala ng mga banha diha. Sus. Ko, matulog ban siya. Di, sugod na ko limpyo. Kung mo maglimpyo, sige nagpanawag ang tawo. Ang amahan. So, sige na, asa naman ka? Ba, ano siya? Ingko nga, tanawa dili, kung siya kahugaw ng balay siya mong anak. Di, ito siya, ingilantam. Siya, sige, sige. Kung mahuman na ka, ingin ako. Leon, mo to nilakaw siya. Ang murik padali ko niya, gaya di kong kuyo, gumangumpra da imi, udalo na mo dito sa dagat po, the first time, nangumpra. Nangumpra siya, udalo na dito sa dagat. Di, pagbalik niya, sakto yun nga nahuman. Sakto yun nga nahuman ako, pagbalik niya. Kuya, salamat. Human na dyan ko. Bagbag na ko umap, kaya pating abuga lagi. Abot niya. Alam, dali na po. Ano. Ang dami po sa mga dalunan. Paingon dito. Ingko ano man, matulog ta dito dili. Ang siyawa ko kahibaw, pero pagdala lang, basig matulog ka dito. Anak siya. Nagbitbit sa ko. Anong gabi, nag-andam na kudaan. Bisag, oras na to sa gabi, nag-andam na kudaan. O mga dalunan ako kay. Isod man ko diri, mayong lakaw-lakaw dahil na nya ko kay andam nga gamit na lang, ikaw na lang maghuna-huna sa imong kugaling mo. Mag-andam na lang kay mga kinahanglanon nimo. Ana. Para imong amo lakaw ka. Dili na kakanunay. Andam na kakanunay. Na pinagpukpuk oh. Na nagpanday, hugaw-hugaw na siya umayo. So, mo to. Bukit ko. Pa sila mamaho, anak ko nga. Nga naman ni sayo man ni kay siya mo adto nga. Mga tao dito karon nangatulog pa. Pag-abot na mo, nangatulog pa jud ang mga tao. Namahaw, hapit na alas 11 na namahaw, 12 na human. Abot ito. Bangan na po na ako sila himo pamahaw. Wala lingkod-lingkod. Diretso kab-kab. Na, pambit-bit sa mga dala. Diretso kab-kab tabang nila. Hantod yun na pagkahapon. Diretso mong tindog. Dahil nga, sige pa kukuradang kurat sa hasos karon. Sakit kaya kung mga lawas. Pagbangon ako ganiha, agoy Ginoo. Mga ko gipampiangan. Kaya tungod sa akong mga steps gahapon nga makapiang. Walang piangan ako mga kauban. Saan man na, sige magpamugos nga. Nayaw. Di ako sa kusina, galuto. Ali na diri timirin. Ati bay, ali na diri magsayo na ta. Iko nga sige mo pasayo-sayo, nagluto pa ko usa ng oras ra ba? Alas 2 na to. 2 na kapin. Wa pa ko kasugod og luto kay alas 12 na sila na human so manghipos pa mga hugas, magandam pa sa mga kinahanglanon, mag ana-ana pa. So, ko sige. Banatan na nato ni. Ako sige. Bahala mo ha, basta ako sulti lang ko ninyo nga di ko kabaw mo sayaw kay kani akong steps yung pangkarate gini pampiangan. Mapiangan yung mabanggaan mo, mahawiran mo sa kamo. Ako. Mao na to katong post na ko sa Facebook tong kuradang na mo wala dito wala diri makapiang ako tong i-edit kay taas ra kayo na putol-putol mga tong video ha so kung sumpay mo to marami nga aking point dayon kanang nado kanang kuan to ba sa bit sa pawas mo kakapoy pasang kapoy kayo. So, mga to, lingaw-lingaw lang po siya mong kagalingon. Dayon. Ang sayo nga, dagan babaan niya. Pero ang luto, nahawa na. Napais dadaghan. Dayon. Samtang nagpadulong na imi dito,
hilom kay siya nga tanan mi. Mira man duha kung among lalaki. Dito ko sa backseat sa kuan sa right side ko. Kay left side man ang driver no. So sa right side ko. So nato dato ko hapon. Dato na po gahapon kay doon ako ikaw galing ang taga Maniho. Padulong dito. Nagabas mi dire ang among agaron. Mo na po among ulipog, yung may taga Maniho na mo. So, anang hapit na mi maabot. Niingon siya nga. Nagdukol-dukol siya sa iyang ulo. Nag-ana-ana. Ipagdukduk niya iyang ulo. Kung siya ka na siya. Ganun gidukol niya na iyang ulo. Dayon. Nagpapansin na to siya. Bagay hilom like kay Minduha. Hilom-hilom ko kayo. Kanang napungot pa ba ko niya. Sayo kayo makiglarga. Naku. Bis mura na tagi kilatan diya maglihok. Dayon. Kapag ko kamabunta mong kalagot niya. Anang. Dengan mamasangil ba sa mga wala sa mga gamit ng nangahurot nga sila ra may si tungab ya sila si kaom dayon kanang napay yang asawa nga gamit mga wala presyuhan dayon maglagot ko hindi mahal kaayo kalagot isa tanga-tanan mahal ba kayo na naon ka siya napungot ko bisag tag 5 ra mi inong kag mahal himo na kung himo na niya diring kana bang mura bitaw wala na gyud alamag sa kinabuhi ba wa na mga buot ron nya mag-pressure ra ba siya kay iya ra bang kuan ipareha sa sweldo ng uso sa kabulan ko hala padungog ka diha presyo pareha sa presyo sa sweldo ng uso sa kabulan sa may buot pasabot nimo sa kabulan na mo imong kuan panuway na gining kalakihan ni pas mong tibuok Pilipinas ning kalakihan ni anak ko yayo na ko Bisaya nilagot ko og magpresyo ba siya nga mahal ni Ginoo ko kami bisag pobre mi no nakahibalo pud mi og mahal ba na or barato ba na nakibaw mi bisag mi alamag nga unsa ning dagwayan ni makakita man pud ka sa dagway sa butang kung mahal bag barato yung katupiti itong daanan na kayo as in super daan na kayo as in butlang siya bligya tug 2 pesos di kung palit pulga ba dayon no to ningon siya nga hala muli naman day imuhang igagawan siya muli naman day imong igagaw karong katapusan muli naman ang igagaw karong katapusan mga 28 to 31 mga anak yang uli kaya nahuman naman yung kontrata adtong pizza 3 aning bulana unya kay nangyo man ni sila nga unya nalagbalik nila gikan magbakasyon nya ingon ko nga unsa man oy kapit naman nahuman ang buwan mao man ni sila nang layas tag manglayas ni sila kay para makapahuway pud ta nilang mga naong anak ko magbakasyon na ko sila wa man ang lakaw diba alam mo imong gieng ko nga man kay ang kontrata anak ko marito kung tubag ko ano akong tubag kanang mubo ra ba na siya nga muli siya karong katapusan niya ikaw muli pug kag Marso anak siya sa kuha ko nga dili pa ko sigurado nga Marso jud ko mo uli kay mahuman ko Enero anak ko so nakabalo na gid sila nga anak ko mo uli so okay ra pod nga moingon ko sa ilaha nga muuli na ko og dili na ko mobalik kay diri man god mga bay daghan na kay diri mga nanguli sa iyang mga igsuon yung mga amiga nanguli inya mo promise nga mobalik so pero halos sila tanan siguro na inamalik usa duha rami so na inamalik gamay rami na malik mostly gyud mag-ingon nga mamalik pero dili da ito so nagasto ra sila og ticket back and forth
O syempre ang ilahang oras kay mga tapuan ba sila mga dagko si kasas mga papilis namo para pabalik. O so dayon bitaw. Dayon syempre ang uban nila mga kigalang kay suna na mga trabaho. So magsakripisyo sila mag-absent sa ilahang trabaho para masikaso ang mga papilis dili po diriha dito sa mga kaigsuola. So dako kayo og istorbo para sa ilaha na dako na kayong kwarta nga nawala sa ilaha kung nila pa. Dayon naitaw bahala mo dyan. Dayon ibalik lang ko kay gusto na ko nga i-prove sa ilaha nga dili tanan nga Pilipina kay siya umang ang kasalaang sala sa usa sala na sa tanan mo na ilahang panglantaw. So gusto na ko nga wad-on nila sa ilang hunahuna nga dili tanan nga mga Pilipina mga buriton kay butang mo silang hunahuna nga mga buriton ta o wala bay pulong gihuptan gyud ag maingon ana gyud buhaton gyud. So sa ilang hunahuna wala na sila yung mga salig kay gamay sayop nimo dire ang imuhang siya marag pud siya imong nahimo sa pamilya nga sa 100% sa 100% nga nahimo nimong kaayo sa ilaha makasala lang ka og usa kadtong 99 nawala na to mga bayno borado. So mao pod sila dire kung makasala ka kausa wala na sila pagsalig hantod ang imong mga lihok dire mga kungkuan nimo bantayan na kakanay kay wala na sila isalig. So nay mga time nay mga panahon mga nahitabo dire nga murag muwad-an sila salig pero gipaglaban akong kaugalingon kay makabalo ko sa akong kaugalingon unsa akong sayop ug asa ra ko kutob. So napoy mga panahon na mostly no unsa ni kadaghanan gyud sa mga higayon na akong gihimo is magpaubos gyud ko bisag kabalo ko sa akong kaugalingon nga sayop sila. So kinahanglan pud nako i-adjust akong kaugalingon kay syempre kung akong ipairal jud ang ako ang pagkaisog no kaisog sa mga Bisaya. So walay maayong resulta sa kinabuhi ug daghan pud madamay kay syempre labi na ko daghan kayo nilaom sa ako ug ako ra jud ang ilang gilauman. So kinahanglan ako magantos magsakripisyo unsa man ang mga kaagi diri sa matag adlaw. Kinahanglan nga ako ang kaunon ug ikalibang kay para lang sa maayong resulta. So dili tanang panahon pero naapoy mga panahon jud nga masubraan na kayo sila. So I have to voice out what I feel. So kay lisod pug kaayo na mabuto na ta. O din mo to nga ako siyang giingnan. Dili pa ko sure nga balik ko. Dili pa ko sure nga muuli jud ko Marso. Kaya ang akong plano man good. So muli na ni akong igagaw no. So inusara na lang ko dito sa dako kayong balay so Visayas Mindanao. Dayon ako ra orsa. So kung dili gini sila mukuha as in mahirapan na talaga ko sa kalisod kay pila ka buok ng mga tao diri na namoy ng puyo. So kung dili na gid ako kaya og siguro kinahanglan ako nga kayanon hantod Marso kay pila man sa kabulan. For the first time maka-attend ko og recognition naman karon no. So closing exercises from na sa unang panahon karon nag-level up na siya naging recognized na. So mo to nga unta ako lang gipangayo sa kahitasan nga unta lamdagan ni kanunay kung nahuna og kasing-kasing nga makaya na ko ang tanan nga basko gyapon akong panglawas kanunay muro na akong ipangayo jud unta makaya na ko umantos pagid nako ang ilang mga batasan dire.
So niingon na akong amo nga, onya dili na jud ka mo balik ana siya sa kuha. Dili na jud ko mo balik anak ko, period. Di siya nga ngano man ko nga ako mga anak dagko na nanagko na sila. Ang ako ang panganay nilakaw ko ang edad is 5 pa ka tuig. So karon ang edad 13 na. 5 ka tuig karon ang edad 13 na 14 ulitaw na wala ko sa ilang giliran, wala na ko masayod kung sa ilahang mga sakripisyo, sa ilahang kagalingon nga wala ko sa ilahang tapad. And ingon siya mura kog natandog intaw nagituyo gito nako para matandog gid siya para mawa ang iyahang pagka kuan ba ni magkatul-katul ang bitok ang utok niya ba mugulimok ang bitok. So ingon siya nga pila na may edad sa imong panganay karon. Yung po nga mag-13 na siya. Karong pizza 30. Ang usa pizza 12, pizza 31. Anak ko sunod. Siya ay sunod silang birthday. Ayun nga siya. Nya, pila may edad nimo nang anak ka sa imo ang panganay. Ano siya siya kuha. Yung ko nga 22. 23. Siya, edad na ko na boros ko. 22. Ito siya man siya. Ay, munta na mam boros mo ng anak. Anak ko. Dayo, okay, sige. Kung mao na imuhang desisyon. Dayo, nahilom na siya. So, nahilom na may hantod na abot na dito sa dagat. Napitin na naman bisiha kayo dito. So, mao to. Napusudan. Para unya. Sa nagwa pusudanan. Ubay-ubay pag sudanan eh. Wala may luto. Ito niya. Kaning usa, kalderita. Kaning usa, tinibuok. Ako igalutoan ng 2 gapon. So, lamig kayo siya. Isaw-saw sa tuyo nga na siya. Dayon, gahapon, ay ako ni uli. Nato sila nahuli. Si Irene o si Rona. Nangisda sila. Kauli sila og pusit. Ingko dali ibaya ko ninyo ha. Bisag may gagmay lang. Natila mga isda o mga kanang tingan ani crabs nga nakuha. Nya pa sila hapon uli. Ako kailang kuha ang pusit. Yung palad na ko kadak ako kayo. So mao to. Unta ilang mga nahuna dire. Ilang mga batasan dili ta magbago. Nang ta mautro tong mga pagsulay. Nahitabo. So naulian naman niya akong amo kay maya naman siya mo drive. Okay na pud iyang kaon kaya ako man gigatiman ani iyang kaon. So mayo na kay iyang kaon regular na. Iyang kaon pamahaw paniudto pa ni hapon ako amang gining ginabantayan. Ako gining ginaampingan iyang pagkaon. Lahi iyang pagkaon sa tanan. Lami pa man ito ibalik. Nya kay siyempre na ano yung mga nahitabo diri nga di maayo. So di na mawa siya imong una-una. Basin mo outro pa ba? Naana ang kadlok. Bahala na sila sa ilang kinabuhi. Magway plano magkuha. Bahala mo. Lami mo din yung kaldiritahon ng isda, no?
Da. Mag-video man ta ko karon nga tubag sa mga pangutana. Nalo ko yung mga pangutana dire. Mga 15 ni ka pangutana. So na pa ko ipunuan kay na-post mo ko sa Facebook. Sa mga pangutana lang mo, tubagon na ako sa video. Kaya na mga pangutana gihapon hantod karon. Wag gyapon ako matubag ang uban. Ang uban po na sige na ako katubag balik-balik gyapon hantod karon po. Alang gyapon ang mga pangutana. So iusa na nako tanang pangutana. Og na may pangutana, i-type lang ninyo sa ubos ani ako ang video. Og ang akong ipuno din ni sa mga pangutana nga ako nang nasulat. And salamat kay ninyong tanan. Og padayon lang kita sa ato ang maayong tumong ning kalibutana, no? Kay ang tanan mga nahitabo na adyoy mga maayong rason. So kinahanglan nga lig-uno na to kanuna itong kugalingon. Makabalutan pasaylo nga bisan wa tay sa sige magpasaylo na lang ta para naay kalinaw naay gugma sa atong pagkatawo. So peaceful ba ang atong nahuna nga wa tay nakuan nga mga tao ano ba ang kinabuhi para malinawon mao man gid na ang pinaka-importante. So salata na pud ko na gusto po ni kalihok ron ni nagtindog. Bayag busog kayo. Jangan kasama ko niya mga bayha. Dali na kukusob. Ug amping mo kanila din ha. God bless.